Ako si Angela. Ako si Thanos. Ako si Mama Amor. Bisaya for Kids! Woohoo! Mga bata, karong adlaw magtuon ta sa mga porma ug color sa Binisaya. Ang porma matawag usab na tabas. Ang color matawag usab na bulok. Mao kini ang porma nga lingin. Lingin ang Binisaya sa circle. Unsa ni siya? Pula na lingin. Unsa ni siya? Dalag na lingin. Tama. Unsa ni siya? Lunhaw na lingin. Unsa ni siya? Bughaw na lingin. Karon, tun-an nato ang porma na kwadrado. Kwadrado ang tawag sa square. Naay dako o gamay na bughawng kwadrado. Pares-paresa. Gamay na kwadrado. Gamay na kwadrado. Dako na kwadrado. Gamay na kwadrado. Karon pares-paresa ang mga nagalihok na kwadrado. Gamay. Gamay. Dako. Dako. Gamay. Gamay. Dako. Gamay. Dako. Gamay. Dako. Mao kini ang porma na triangulo. Triangulo ang tawag sa triangle. Unsa ni nga color? Tama, ubihon na triangulo. Karon magdula ta ug pares-pareso nato ang mga color ug tabas. Unsay color sa lingin? Rosa o limba sa kinaraang Binisaya. Unsay color sa triangulo? Dalag. Asa ang partner sa bughaw na lingin? Lunhaw na kwadrado. Rosa na lingin. Dalag na triangulo. Bughaw na lingin. Lunhaw na kwadrado. Karon, palisdan nato. Pares-paresa ang mga nagalihok na porma. Walay pares. Tapol na triangulo.
Pula na kwadrado. Lunhaw nga lingin. Dalag nga trianggulo. Bughaw nga kwadrado. Walay pares. Rosa nga trianggulo. Walay pares. Pula nga lingin. Naanay pares ang kahil nga kwadrado. Bughaw nga kwadrado. Dalag nga lingin. Salamat sa pagdula mga bata. Ayaw kalimot pinduta ang subscribe para mahibalo mo kung naa na ko'y bag-o nga video. Salamat!